Usa ka adlaw sa dili pa sirad-an ang mga samanga, ubay-ubay na mga tao ang mibisita. Samtang sa Queen City Memorial Garden sa Dakbayan, Sugbo, higpit gihapon gipatuman ang no vaccination card and ID no entry. Siluan Mirondina sa report. Pasado alas 9 ganihang buntag, taas-taas na ang linya sa mga tao nga buot musud sa Humay-Humay Catholic Cemetery. Aron malikayan ang pagdasok, may control number nga gipanghatag. 300 ka mga individual lang ang tugutang makasud matag duha ka oras. Karon pa may walay duty. Karon pa may nakalugar gari. Nag-duty man gud ko. Oh. So karon pa gyud po ko nakabalik after 2 years tungod sa COVID. Sulod sa pipila ka adlaw nga pagpaninda og mga buwak, ning simanaha pa lang nabatyagan ni Rizalina Rosel ang ubay-ubay nilang halin. Oh, nakakuan binansya nagamay-gamay pod. Nakakita mo nga nani mga customer. Oh, ubay-ubay jud karon nam kay last naman sad karon. Munang Nidagsa gyud tanang kuan ron kanang customer. Malaumon hinuon si Joselito Castañares, tagduma sa Humay-Humay Catholic Cemetery, nga dili na ingon ni ana kadaghan ang mga tao nga mag-apas sa pagbisita sa samang karong hapon, kay sukad niadtong Oktubre 15, gibuksan na ang samang ngadto sa publiko. Nidagsa man siya pero mudagkot lang siya, it takes only 20 to 30 minutes. So dili gyud sila kaabot og an hour kay human lagdagot mo gawas sa gyud sila. Samtang sa Queen City Memorial Garden sa Dakbayan sa Sugbo, ubay-ubay usab ang midagsa karong adlaw. Kay dili man tugutang makasud ang mga Y vaccination card ug ID, nanugo na lang og caretaker sa menteryo ang magtiayong Claudio ug Esther Cabonillas aron mabutangan og kandila ang lubnganan sa ilang kabanay. 28 pa maro abi na mo okay pa pasudlon pa mi. Dili man di okay ra kay close man gyud sila. Bisan pa man kung fully vaccinated, apan milapas na sa 65 anyos ang pangidaron, dili gyapon tugutang makasud dinhi sa Queen City Memorial Garden. Usa ka na sa mga lagda nga gipatuman niining maong pribadong samang. Sama sa 83 anyos nga si Aurora Abella, kinsa fully vaccinated unta, apan wa gihapon tuguting makasud. Kasuod ba may dito sa green, evergreen? Dinhira, dili. Sige lang, okay ra. Sukon nga, hadlo ko sa COVID. Sige na, vaccinated bang ko. Gidid usab nga makasud ang mga nanagidad og 18 anyos paubos. Sa uban nga menteryo pwede makasud pero ang amo ang gipatuman diri nagsunod lang mi sa mandato sa kuan Queen City. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.